sa tawo ngadto sa pagtuo, nagsugod sa Dios nga nagbugna sa tawo aron makabaton siya og panaghiusa kaniya. Ang atong kinabuhi dili lang aksidental, wala ta mitungha diri sa kalibutan tungod sa usa ka kapalaran o plano sa Ginoo sa tawo. Ang hinungdan sa atong kinabuhi mao ang Dios mismo. Siya ang nagbuhat ug ang tuyo sa iyang paghimo kanato mao ang pagigugma sa iya ug pagpuyo uban sa iya. Gihimo ta dili lang para mukaon, mutrabaho o mamatay. Gihimo ta para sa usa ka relasyon, usa ka pagkikiusa sa Dios. Matud pa ni San Agustin, gigama kita, gigama mo kami alang kanimo o Ginoo ug dili malinawon ang among kasing-kasing angtod kini mo pauli kanimo. Gikan ni San Agustin sa iyang libro City of God. Kung nailhan po ni sa English bitaw nga, my soul is restless until I find my rest in you. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Kanusa pagkaha ako makaadto sa presensya sa Dios. Ang atong kalag giuhaw sa Dios ug tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalipay dili sa kwarta, dili sa kalibutan, dili sa palibot, kundi sa presensya sa Dios. Mao nga bisan ang tawo nga dato, sikat ug puno sa kalibutanong kalampusan, kung wala ang Dios, gihapon siya, kung wala ang Dios, siya magpabiling empty or wala, daghang kakulangan. Na ako'y personal nga experience nga akong share. Atong niaging mga tuig, nagtrabaho ko sa gawas sa nasod. Medyo dako-dako gamay og sweldo, nindot ang palibot, pero kada gabi mura ko walay sulod, wala gyud ko'y tinuod nga kalipay. Angtod nga usa ka gabi miadto ko sa simbahan, wala ko magdahom nga adto ko maghilak. Ang akong kalag murag nakalingi balik sa Ginoo. Dito nako nasabtan nga ang akong kasing-kasing wala gyud kalinaw kung wala si Kristo. Sa akong pagbalik sa Ginoo, sa misa, sa kumpisal, sa pagampo, mibalik ang kahayag sa akong kinabuhi. Mao nga karon akong giwali kini o gihisgutan. Dili lang tungod kay nasulat sa libro, kundi tungod kay akong nasinati o na-experience. Mga igsoon, ang Dios nagsugod sa atong pagtuo. Siya ang unang nangita nato. Siya ang naglatid sa atong mga lakang apan kinahanglan mutabang ta sa iyang pagtawag. Di lang kutob sa pagdungog apan sa pagdawat ug pagpuyo diha sa iya. Nay mga pangutana nga tare makatubag niini. Asa ka man karon? Kumusta man imong relasyon sa Dios?